Hello everyone, Maria here from Cebu. Kumusta po ang weekend nyo? Sana ay okay ang inyong Sunday. And yes, before I start my video, please subscribe my channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong mga vlog. So, guys, ang akong ipaambit kaninyo is mag-sharing tayo. Today is Sunday, is God's Day. Is Effeso 4. Ang title is ang bagong kinabuhi diha kang Cristo. Akong basahon guys para masabta na to. Busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili na magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo. Kansang mga hunahuna walay hinungdan. Ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Nahimulag sila diha sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalo niini, tungod kay wala man sila mamati. Nawad-an na sila sa kaulaw. Nagpatuyang na lang sila sa bisyo, ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya, ug gitudluan diha sa iya mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaaman ni Jesus. Busa, hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi. Kaniadto, ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungon mga kailibgon niini. Kinahanglan bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing o gunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios, sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong o balaan. Busa ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa iyang isikataw, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Cristo. Kon masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala ug ayaw palongtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Ayaw hatagi higayon ang yawa. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, kun dili magtrabaho na. Manginabuhi na sa matarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong kun dili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati. Kada sila og kaulaw. Nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya ug gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaaman ni Jesus. Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mao hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungan nga mga kailuggon niini. Kinahanglan bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing o gunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong o balaan. Busa ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikataw, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Cristo. Kung masuko kamo bantayin nga dili kamo makasala ug ayaw palongtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Ayaw katagi higayon ang yawa. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat kung dili magtrabaho na. Manginabuhi na sa matarong nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. Aron kamo paggamit og daotang mga pulong kung dili ang makatabang lamang og makaayo. Sa mamati kaninyo ug ayaw ninyo pasubang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu Santo mao ang patik sa Dios diha ninyo alang unya adtong adlaw. Maluwason kamo sa Dios, diyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-ininsultuhay. Ikalimti bisan unsang kaligot-got. Pagkaluy-anay hinuon kamo. Ang pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa sa pinasayloay kamo. Ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Cristo. Mao kini ang pulong sa Ginoo, Effeso 4
hangtod sa 17 up to 32. Mao kini ang pulong sa Ginoo, dili ni akong pulong kun dili pulong kini sa Ginoo. Dili lang para kaninyo kani para kanako ug kanatong tanan. Kay tayong lahat is dili tayo perfecto. So kinahanglan magbasa kita Bible guys kasi ang gusto sa Ginoo masayod kita sa iya mga pulong para hindi tayo matugtawak sa impyerno. Kay duha ra atong mapuntahan, langit ug impyerno. Kung gusto tag langit, di moadto ka sa Ginoo. Kung gusto sa impyerno, magpatuyan ka sa atong mga sala. Pero walay perpekto na to, bisag ako dili ko perpekto. Kinang ako adlaw-adlaw gi ko magbasa Bible, maminaw kanta sa Ginoo. Aron motuhop na to ang pulong sa Ginoo nga sa atong lawas ug sa atong hunahunag sa atong kasing-kasing. Manghinaot ako guys na inyong sabtan o before my end una matapos ang akong video guys, ayaw gikalimti nga mag-subscribe kayo sa aking channel and hit the notification bell para updated kayo sa akong mga bagong video. So kinahanglan yun guys nga may Ginoo tas tong kinabuhi kay siya ang source of blessing, provider and supplier, siya ang tag-iya sa ato ang strength, siya ang tag-iya sa atong knowledge ug wisdom, siya ang tanan. God is everything, God is all. Lahat guys, siya ang protection, siya ang lahat. Kinahanglan kung dili tayo mo kapit sa iya ha, wala gitay mahingmo. Ang Ginoo mao ang punuan kita ang mga sanga. Kung dili ta mo kapit sa punuan, mamatay ta. The wage of sin is death, kamatayon. Ang bunga sa kasalanan is kamatayon. Para ang kaning pulong sa Ginoo dili lang para inyo, ako ug ato ang tanan. So, see you in my next video and happy weekend. This is Maria from Cebu. Bye! See you in my next vlog. Thank you for watching.